kwarta diya, Bi. Kay idugang na ko ibayad sa kuwan ba sa motor. Kay naansulit ko na may barko akong motor niya. Asa may kwartahan ko yung taong inday. Uy nga o. Nga bunol, magkani ko gagawin kwarta in taon. Asa may kunyatag sa'yo, magkani kong bongot. May kwarta, uy, namugas naman ako ng mga bunol nga ko. Ikaw, te. Mati na imo diya, tiba. Suso, ito kwarta day. Una nga, nanamay magkami ng nga bunol, magkami kawag tayo kwarta po. Bisa palit na naman na lang ng mga bunol, may pait bugas. Nanay Gaga, lang tag kwarta ba kay bayad na ko dugang na ko sa bayad sa motor kay nako kwarta di kulang man ko. Day na ako'y 300 din ni day. Pero pambayad di ba na ko ni sa kuryente? Gatigumon ng gaya na ako niyo, gapangabuno ko kay aron mapunaan ba? Ako nang bayaran og makasulo man sa kong bana. O sige, pwede man ako ni Paulman pero pag abot yun sa kuan ako gining paninglon. O sige mo bayad Paningyan gi ko ani kay pambayad ba na ako ni sa cook, itigom na ko ni 300 gyud gini. Sige, imo gini, sige Paulman ako nimo daya pero imo gi ko aning bayaran. Oh, bayaran tayo ka. Okay. Ay, salamat. Ikaw gid ako siling nga Sige, pinakabutan. basta imo ko- Guwapa pag yun. Oh, imo Salamat gyud bayaran kayo. yun. Mga to na ko kanani kolektor dito sa motor. Sige. Sige, salamat. Basta paaboton ako ha. Magbayad ka na. Day, dali sa day. Day, dali sa ayun sa ganday. Day, dali sa day. Day, sa day. Ay, kung nagani day ba? Day, di mo utang ba? Na 300. Madugay na biya kayo nito day. Mabayad na ko sa Duha na kabulan. Naputla na biya ko day. Naputla na ko ba? Nagkandila naman gani ko. Murang hamo balay day. Magbayad. Mura nang nagkuha na minamagsyan. Alo sa gaday. Uy. Magsimba sa ako gadali ko kay Ay, magsimba sa magsimba? Wampay na ito! Kaya mo atong ko sa inyo, pero may walay tao. Ito na lagi ka nga magbayad na lagi ko ato O, anak ka lang, magani mong pitaka. Naamang ginada ko kayo ng pitaka. Gano'n, wala na sunod. Oh, ipinisay na ko sinina. Di na akin na yan. Ko American age smell. Nakabay na ko dahil, malulit ako dahil. Kaya ito, Bayaran lagi na ko na. Uy, Magdali ron ko nga magsimba ko. sige na bayari ko. Bayaran talaga ka. Wala na Wala lagi sulod ana. Ang sulod na Bible ra. Bahala ka. Hay! Hay! Pala utang! Sige, simba! Pala utang! Pala utang! Sige, simba! Pala utang! Sus! Di aragin pala utang oh. Kasiksira ba kaayo? Karon ka lang. Hoy! Di ara day kahagit agutaguan lagi ko nimo. Kung mangutang ka, mura kag anghel. May kang mangutang sa ako. Di ka kagabayad. Unsa magbayad lagi ko ugma sa imo. Unsa Unsa magbayad? magbayad sa binggalan maningil man ko. Sige lang magbayad ha. Nabagbag pa ka ha. Nagasiksi ka kayo ha. Karong ha. Hoy! Hoy! Ano may mo gusto? Tukon ka? Ha? Sige, suwi sa magdadaog ka. Check, di man ko gagabay sa imong utang. Kanang kadadala rin kaning bag na ko. Bayari mo utang. Sige. Kay isumo ka uyo naman ako Sige. kapitan. Tukon lagi ka karon. Sige to ka. Sige, dali ka. Ano uyo naman ako kapitan basig wapay na piso sa utang. Niya, yung kwarta din niyo. Wapay Imo na na kung piso sa utang. pirmi na ko nimo daganda-gana na. Gaba nga tigulang. Sige paningil. Masam lang bok na imong nagka daghang mga kuan sa mais o nga dahon mas mais. Kapag hindi sige tong kuan nga. Sige paningil. Ingnon nga magbayad ako sa iya. Kay apigay pa ko karon na ba, hindi mo ko makabayad sa iya pero magbayad na gid ko. Sa may kontra nimo. Eh ato sila nga pero kapag gid batasan. Nambot na lang. Ikaw usap ka istorya nimo. Yan ang sa problema niyo day. Sa day problema niyo. Kay Nang wala ko kwenta sa isa pa nila lang. Wala ko kwenta kay dugang na ko bayad sa motor. Kaya kung motor man god, nga sniper, na ko. nangulag ka sa iyang kwarta niya. Kay bayad mo sa kong motor. Karon naningil siya. Oo. Dahil sila problema na. Nagbayad dong ka. Kasi ko bayad ko magkikwenta pero magbayad lang ko sa iya. Pero wala ko magkikwenta. Bigit pag ayaw. Agoy. Pero tabag init ko lang. Kung ako may basag ni mo ana gyud day. Kung di ka gusto paninglon, wala ta ka nang utang sa iya. Hisod-sad. Iya man ang kwarta, iya man ginagamiton, iya man ang kwarta. Bayig ka. Pero tabag init ko lang. Una na aragon na o nga.
Wa kay tang trabaho niya, pas sniper pa ka. Hoy, maulaw. Bullshit pa na ka! Kung dumaring sa akong problema, inis mo natin, kami ko magmulaban ka sa ako! O tinawag pa pugid na. Naglisod na kita ko sa imong kalisod kasi kaya kagtungit dito niya mag sniper pa kanya. Sniper ka mo mo kay nimong tail. Yaha ka! Kita ka! Ubong niya sniper. Nah!